Ang Department of Education sa Central Visayas nibutiag nga nagkuwang sila karon og kapin sa 3,000 ka mga magtutudlo sa public schools. Si DepEd Regional Director Carmelita Dulango niingon nga kini lunot sa giimplementar nga palisiya sa DepEd Central Office sa Manila diin gidiskurahi ang pag-hire og mga Teacher Aid Volunteers kon TAV. Sa kasamtangan, ang rehiyon adunay mga 44,000 public school teachers. Mato ni Lucy Flores, kinsa Executive Director sa Coalition for Better Education, nga daghan ang enrollees sa education courses apan kasagaran graduates adto paingon sa business process outsourcing industry o sa abroad nga magtudlo. Dugang ni Flores ang uban ma-discourage sab sa mga overcrowded classrooms ug non-academic nga mga responsibilidad sama sa PTA. Bisan pa man, ang mga education professors masaligon nga tungod sa gitanyag nga mga sweldo o benepisyo alang sa mga public school teachers, padayong musaka ang mga magpa-enroll sa kursong edukasyon.